Uy mga bata, asa naman mo karon? Kasi ginapugog pangita sa mga pasaway nga mga bata nga di matulog og gabi sige nagsuroy-suroy. Sige suroy-suroy sige nagyapog cellphone. Dili matulog. Bisag 10 oras na sa gabi. Smokan. Pag nakita mo, sige magsuroy-suroy. Ug sige magtuwa og cellphone. Bisag 10 oras na sa gabi. Kaya ako tamong birahon. Dalhon sa kasangan sa kangit-ngit. Para di na mo kauli sa inyong mga balay. Lantawan lang nato kung kinsay mo hilak. Arping-arping. Smoker.